Maayong hapon mga young people. This is our last lesson sa atong series nga All Grow Up. Okay, dito gyapon sa study sa Book of James. Last week, James chapter 3 ta. And nindot kay atong topic, di ba? May tungod sa kining words nga manggawa sa atong baba. Either to kining discourage or encourage or to destroy ang atong mga pulong sa atong bantayan. And karon usab sa dito na ta sa James chapter 4. So nindot gyapon kay atong topic karon sa James chapter 4 verses 1 padulong sa 10. Ang atong title is Let's Get Ready to Humble. Let's get ready to humble. Ang atong sa chapter 4 sa James, nagstorya si James mahitungod sa mga fightings or mga pagbangi, pag-away among believers, sa fellow lang ng mga Kristohanon. Naay isa ka story or isa ka news nga itong nalunggan mga 3 days ago, siguro I don't know kung inyong naibalaan, mahitungod sa kining PDEA o kining PNP. Katubitong naay clash between sa kanang kung nakita niyo sa video sa mga news networks again sa mga agents sa PDEA and also sa PNP nga nagresult sa 5 ka casualties. I think tulo man siguro to kabuk sa PDEA og duha sa Quezon City PNP. Unsa may nahitabo nganong aduna may pagpinusilay between sa ilang nga grupo nga pareha man sila nga kauban ra man unta sila, maura nga ahensya sa gobyerno, sa PNP nganong unsa may nahitabo. Now sa military nga term mo na ginaingon nato nga friendly fire, kining napusil ka sa imong kauban. Napusil ka or napusilan ka sa, or ikaw namusil sa dili nimo kontra. So mo na siya ang friendly fire. Now sa atong pagtuon usab dinhi sa libro sa James, aduna gyapon mga friendly fire among believers. Diba? Dili unta suppose mag-away kay kauban ra, pero adunay mga pagbangi, adunay mga fights among believers. Og unsay source ni ana, og mo na itong hisgutan karon sa libro sa James. Ang atong sticky statement is end the rumble by being humble. End the rumble by being humble. Ang first point na makita din is the source of friendly fire. Unsa may source of friendly fire sumala sa James chapter 4 verses 1 to 3. Na ay tinungdan or source hinungdan, unsay sinugdanan sa mga friendly fire og sumala sa pulong sa Ginoo sa James chapter 4 verses 1 to 3, that is selfish desires. Mga selfish nga mga desires, mga handom. Kita mga believers, even among sa mga believers sa church, adunay mga fights, adunay mga pagbangi. And not only siguro sa simbahan, kundi apil pa yun sa ato mga young people, sa youth ministry, usahay, di ba? Adunay mga pagbangi. Ug mo na siya ang resulta tungod sa atong mga selfish nga mga handom sa atong kasing-kasing. Ano bitaw manay giingon ni James diha nga tungod kay natay gusto nga makuha, we want something, to get something, nga willing kita nga bahalag masakitan ang uban. Willing kita magpasakit sa uban, wala ta nagunahuna nga masakitan sila, basta makuha lang nato ang atong gusto. Desires, selfish nga mga desires. Ug muna siya sagara nga hinungdan sa mga pagbangi among
believers. Sumala sa James chapter 4 verses 1 to 3. Siguro ang isa ka butang nga mahibal-an nato nga kung kana manggaling nga motive, selfish ba or selfless ba nga motibo, kung ato makita lugar is or say willing nimong buhaton para lang nimo ma-obtain kana nga butang. Willing ba ka nga mo-compromise sa imong faith, imong pagtuo? Willing ba ka nga magbuhat og sala para lang nga makuha nimo kana nga butang? Kung kana manggaling, then kana siya selfish desires na gid siya. No? Muna siya ang first nga makita nato nga point. The source of friendly fire among believers, no, among us, is ang selfish desires sa mga kanakan sa Ginoo. Okay, ikaduha. Selfish and worldly desires put us at war with God. Selfish and worldly desires put us at war with God. Sumala sa James chapter 4, 4 to 6. Grabe, no? Ang selfish ay nga mga desires o worldly nga mga desires, aduna day siya ay greater nga consequences sa atong relationship diha sa Ginoo. No, aduna siya consequences, aduna epekto sa atong relasyon diha sa Ginoo ang kining nga mga motibo nga selfish sa atong kasing-kasing or worldly nga mga desires sa atong kasing-kasing. Sumala sa James chapter 4 verses 4 to 6. For example, no, nakay gipray nga gusto na gyud ka, nakigipray sa Ginoo nga gusto na gyud ka makauyab, gusto na ka mosulod sa relationship with somebody, unya dugay na kay nimo gipray ani wala gyud pamati nimo, wala gyud gitubag sa Ginoo, so insa imong gibuhat una-una na ka dinha, no, bisag kinsa na lang imong giuyab. Now, selfish nga motive nga wala ka naghulat sa kabubuton sa Ginoo, ang imong gi-follow ang imong kaugalingon nga kabubuton. So that means kung i-follow na to mga kaugalingon nga desires, wala na to gipili ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kita kaaway na sa Ginoo. No, nahimo na to nga kaaway ang Ginoo. So mala sa 1 John chapter 2, 15 to 17, di ba? Love not the world, neither the things that are in the world. For all that is in the world, the lust of the flesh, the pride of life, kompleto. And the love of the Father is not in him. Ang gugma sa Ginoo wala diha kaniya. Kung ang love nato sa kung love nato ang pleasure sa kalibutan, of course, wala tan higugma sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Muna ginatawag na to hedonism. Hedonism, no? Ang hedonism daw is a philosophy that considers the pursuit of pleasure to be the ultimate importance. Hedonism is a philosophy that considers the pursuit of pleasure to be of the ultimate importance. Grabe, no? Mga siyang hedonism. Pahala na dihang uban. Basta makuha lang nako ang akong gusto, ang akong pleasure. So kung inana manggaling, then we are at war with God. Maguba ang atong relasyon diha sa Ginoo. So, kung tungod ni ini, unsa man atong solusyon? Kung aduna kitay fights among believers, kung aduna kitay pagbangi
because of our selfish desires among believers, o ang atong relasyon diya sa Ginoo naapektuhan because of our selfish desires, doon sa man atong buhaton o how to humble yourself before God. James 4 chapter 4 verses 7 to 10. James chapter 4 7 to 10. Ato tanawon ang mga commands nga gihatag ni James diha nga mga verses, no, may tungod sa paghambol ang atong kagalingon diha sa Ginoo. The first one is submit to God. So verse 7, look at verse 7. Submit to God. Unsay bot pasabot ani? Bot pasabot ani consciously, no? Sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing magbuhat kita decision nga instead ang atong selfish desires atong ipauna sa atong kaugalingon, ato kining pulihan sa Ginoo. Himuon na to nga ang Ginoo mao ang in charge sa atong kinabuhi. Submit to God. Muna sang verse 7 sa James chapter 4. Ikaduha, resist the devil. Resist the devil. We recognize nato nga ang temptations ni Satan, no, makita nato kung unsa ang muna ang mga temptations sa atong kinabuhi o atong i-resist. Sumala sa pulong sa Ginoo sa verse 7, and yung sa iyang result, and he will flee from you. Muna ang saad sa Ginoo. Submit to God, ang first one. Letter A, and B, resist the devil. And letter C is draw near to God. Ingon sa verse 8. Draw near to God. Kanus-ana ba ka or kumusta man ang atong prayer time or atong quiet time diya sa Ginoo? Quiet na kayo. Quiet na kayo ang atong quiet time. Kumusta man ang atong Bible reading? Kumusta man atong relationship diya sa Ginoo? Draw near to God. Ingon sa verse 8. No? Sunod, not only submit to God, resist the devil, draw near to God, and also cleanse your hands. Cleanse your hands, ingon sa verse 8. No? And also purify your hearts. Cleanse your hearts, cleanse your hands and purify your hearts, ingon sa verse 8. Sibot pasabot nini, cleanse your hands, that means attitude, ato external actions atong bantayan. Purify your minds or your hearts is atong thoughts, no? Atong thoughts, atong hunahuna sa atong hunahuna mind, sa atong kasing-kasing. Purify your mind. Inside and outside, attitude and thoughts atong bantayan. And next one, ingon sa verse 9, grieve, mourn, weep. Diba? Turn your laughter into mourning. Turn your laughter into mourning. Sa ibot pasabot ni ini. This response shows, pakita din nga to take our sin seriously. Dili na to kumpiyansa, di ta magkumpiyansa. Basta-bastahon lang nato ang sala o unsa ba ka. Kundi ato yung bantayan pagmaayo sa atong kinabuhi. Mga selfish yung mga desires sa atong hunahuna, bantayan gyud nato. No? And the last one is humble yourself before God. So verse 10. Humble yourself before God. Humility is the key. Ang pagpaubos is mao ang sikreto. Ngayon sa pulong sa Ginoo, when we humble ourselves, God will lift us up. God will lift us up. So, medyo lisod kastanan buhaton, di ba? Ang solusyon sa fightings among believers, ang solusyon sa
kung na daot atong relasyon diya sa Ginoo, layo na kayo ta sa Ginoo, ang solution is magpaubos lang ta diha sa Ginoo. No? Magpaubos ta diha sa atong mga friends. Kung adunay problema, paubos ta diha sa Ginoo. Balik ta sa Ginoo. My Lord, forgive me sa akong mga sala. Forgive me, Ginoo, sa akong mga wrong mga choices. So, karon nga hapon, kung ano naman kay fight, ano naman kay mga kabingkil sa atong mga kauban ng mga young people diya sa church, sa atong youth group karon nga hapon. Or kung wala manggaling, ibala na to. Ang selfishness o ang worldliness, ang hunahuna, ang handom nga selfish mga desires, kung aduna sa atong kasing-kasing o hunahuna o sa atong kinabuhi mangganing. I want to challenge you this week to make humility before God a priority. No? To make humility ang pagpaubos sa atong kaugalingon before sa atong mga friends, most especially before diha sa Ginoo. Ngay tagpasaylo sa Ginoo. So I hope na nakatuon ta gamay, no, nindot kay atong challenge karon nga semana, end the rumble with being humble. End the rumble by being humble. Thank you, Mayang Hapon.